Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Umo ka man, ayaw pagbuot. Naanasan. Sa may ganyan sige lihok sa sagutan. Ay, ang nanino sa tao. Naanasap sa unahan. Lihok siya. Hindi siya paingon ako. Dili. Dili. Makamang kubalik sa akin. Tabang! Tabang! Nanino sa tao. Naanasap sa unahan. Kinsaman mo! Ayaw to ako ninyo kadluka, oy! Maluoy mo! Mamatay na siya kayo na sa katluka ron. Bawa mo niya sa kumagana! Ayaw! Ayaw! Ang samang ko eh. Ano dili mo makatulog? Kanina naman ko din sa kuwag daanan, pero medyo ko duka ah. May pagmabangon. Ano ka si Luis, no? Ano ang kwintas? Iyan di pabalik ko pasulog na ako. Sweet yung kaay si Luis na ako. Tuan ang gitingalin siya sa bahay ng tisa ron. Alam mo, nanuhapi mang kaay ko nga nagkauban ni si Luis. Ug ang awit nga among gisayawan. May bisulti man si Luis na amo ng awit. Ha? Mana ka ni among team song? Alam mo, pero kasad-sad sa among team song, marambot nag-ulang ng kanta. Ay, inosente kita ay mga pangutanan ni Luis kanina. Liman ka. Wapatay siya makaadtog syudad. Agaon, ni ana, andam na yung mapagkaon. Pasailuan, nagaman ang kini. Unsay nahitabo, Ilma? Si Claudia o si Ropo, ilang dikuhaan ang imong pagkaon. Pasagdi sila. Ang importante nga, dili sila makiputa. Makasiguro ka ni ana, agaon, Luis. Oh, nga raw. Nagduda ka? Sa batasan, nagipakita ni ng Claudia o Ropo. Mga traidor sila. Musa, kinahanglan mag-amping ka kanila. Naibawa ko. Sige, kao na. Sige. Ugma, ayuhang nagubang bumpo. Agaw. Bud mo diha! Boss o kayo! Tingka mo diha! Lumot tayo! Ding, ang ayaw na ni mo tanaw nagbukit na basket sa bud-bud, uy! Oh, Sa yeah. bingka! Ayan, Gigo, kay gwapa mo na kong kuyong. Nga, kumusta na mong Luis, ha? Musa mo mapakasal, ha? Asa ba? Oh, Nabang bagong anak si William na mauli! pagkinuog ko! Hindi mo mauli! Ala, kinay! Ha? O sa mga kakita ka sa ako, anak, ha? Binuang diha man lang, ha? Ano ka, uy? Oh, gabi, dito to sa plaza. Dito may makita. Gayon sa man din mo ako, anak, ha? Ha? Uy, naunsa ka nang? Saan naman taon ka na, nasa ka na lang, ha? Alright, Mikalit sa ka na yung mong anak, kalihog ka na yung mong anak. Kaya mo pa sige las tinay nga,
Ayaw na lang yung damit na muka ka! Kaysa baday lain ako pangitaan ni Belia, ha? Na siya na may kontra sa akong anak! Yeah. O siya pag yun ang kasapusang nakakita ni Belia gabi! O lagi, ako katapusan nakakita niya. Pero wataw ko may bawgin siya paingon. Sultihan di kasi tinodang, no? Ako yung katapusan nga kitang bilyanan. Hello, ganang-dang! Mula ba ka ng tinay? Sulti mo si tinodang. Ah, Milakaw na si tinay o si Luis. Sa diyang akong gisungog sa bilya. Mga biya sa plaza sa bilya o padong na din sa ato. o siya! Tarong ha! Sangong tanaw, no? Sangong tanaw. Sabay. Padong gis bilya pa uli. Ha? Pag may pauli pa siya, nga nung man sa babo sa amo. Mo tingali itong gatangan tinay, no? Duh. Ha? Nangoy, wala kita akong kilabot ko nga nung mauli mong anak sa inyo. Diyan na mo ay! Bad, madiha! Bad! Nang, ikaw ba nang? Ay, Ikaw balik ba? ka na! Uy, uy. Sabi, Ikaw ba? halit ka? Sorry lang. Ikaw naman, doon ang video itong tumungang tinay na. Asa? O si Tim Gisulta? Doon lagi kayo daw tang tumungan ng tinay. O nga nagkasulti man kuno ka ano? Miangko na ko sa nga ako ang katapusan nga kitang bilya nga may pauli na. Istilay ko naman yun. Ano? Tungod ka may lagi ka awayin na peta! Kailangan apuhan nung gapo! Aron mahilong gano. Piluto mo lang ba mo. Ay, ba na siya piluta ko na sa ha? Tumto kang dako! Nang. Kung para mahilom nakatabangan sa pangitang bilya. May pa! Sige! Bon mo niya! O siya, bon! Aw bilya! Hain ka! Siya! Wa mauna si Bilya sa ila! Wala gila. Gikulbaan mong gani ko. Gikulbaan magkuno ka? Ang ala! Ako may katapusan nakakita ni Bilya gabi. Kami dahil si Luis si Nanding. Tulo magtaha mo. Na di ka angay madlo ko eh. Pero lain kang sinudyan si Manang Nako eh. Sinantika. Ako kaya pasangilan niya na kainan niya nawas Bilya. Kaya ako kung nakatapusan nakakita ini. Bisan kami gani si Nanding. Papabuang-buang gani og song din hikatong tiguang nga ina ni Bilya. Isod na yun nako anang dako na tong banga nga ipaligid. Ha? Ay, kuyawa sa dimulila, oy. Basta lagi. Ako na ba kung hagitan ko na? Dahil na ba yung kumata? Lalala, kalma lang. Basta ako, limpyo akong konsensya. Nawadyo ko daw tang ibuhat gabi ni Bilya. Saksi si Nandi o si Luis ini. Yun na. Diyan man dahi kagagabi eh. Ha? Saan ni, milakaw dahi kagabi ang dakote na, ngawa ka man ang hidnaka? Lulak. Diyan ko. Manglipin ako sa bahay na Tisala! Manglipin ako sa kagbangka na yan! Ayaw kong sibate ha, Tinay! Hoy! Pauli ako sa'yo ha! Hey! Ikaw nga nung gibidlan magkung-apo-kapitin si Pata, oy! Babae na magyan! Moneda! Nga nung sipat magtaining imong anak na gibilan ako! Tahang gusto ko ang lula. Banilo na kasibat. Loh, sagbot ang mga ining loyo sa bahay ni Tisa. Yan ano, niyakat. Tinay. Ay, lo? Kuan, niya ko kay may trabaho na sad ko. Tag-asa na sa sagbot ni Loy. Wa ka ba na na ni Luis? Nadili ka naman sa bahay nga tisa. Wa man. Lo, ay tago papawa rin ni Loy. Ay, gamit ka yung imong bayad na ako sa kubay eskwela. Imong suhol, lo. Maloy ka, lo. Ako lang tiglimpyo din eh. Lala, sige. Paglimpyo na niya. Pero ayaw ko magsuot sa bahay, ha? Ha? Magkuha na ko kayo mong mainom daan. Kay mulakaw ko. Asa man ka, lo? May kumpahon ko sa sudad. Niada na yung musuhol. Ay, salamat. O niya, mali ha? Karong buntag ka lang, malimpyo din eh. Ha? Ato na paniod ko sa inyo. O kayo na, pagbalik din eh. Ha? O sige. Karang hardin sa luluhang at imana.
Kay mao ka na ang importante niya gaong, Lois. Ha? Hala no. Di na day ko may mumusod sa bahay. Aw. May rasap, uy. Kanaa si George diha. Ay, ikasakit sa kong hawak. Ginunaw eh. Uto na. Paulin ako sa amo eh. Limpi na gyud ang among garden, Lois. Malipay na gyud si Lois na gusurod din sa panahon sa kapi. Pero, ano ka nga man na siya magpadoktor? Aro maayon niyang allergy sa silaw sa adlaw? Ang isa tuwa nga babae sa atin. Ako ba ka na siyang limpyohan, no? Murag lumutan na ang naw. Aron ba maklaro yung naw? Saan na? Murag may tao sa layo sa estatwa? Kinsa ka? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Susun. Recording Editor, Rani Budumo. Mga turobog kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.